naman. Natanaw kong salita, ikaw. Nauna dito ka. Pwede ra mo ka sa gawas manghihi. Anong matuloy kita dito sa gawas? Matuloy kita dito sa unahan? Na pwede ra man ka dyan sa gawas manghihi? Ha? Duway. Siya mong gawas. Sa'yo pa kaya, ay! Katulgon pa para pa ko. Ito ba? Namukaw. Ano sama niya siya, oy? Nauna dito ka. Nauna dito. Agay. Nagkara, oy. Babadong, mangadong. Magbabadong. Puyo ba? Kutos na. Kayo, nakay ka? Kalibango, nakay ka? Agay! Ayun. Lumagag na mo ka. Pintay lang eh. Tandayan. Uy. Isa man na. Lagi. Ano deh? Ito man deh. Asa deh ka? Asa deh ka? Uy. Asa deh ka madto? Imo man kong kuhiton. Asa deh ka? Asa deh ka? Tandayan. Teman. Cuman. Cuman. Naog dito ka. Laagan man kay ka, oy. Dili na lang siya mangidira sa gawas. Kay mulaag pag yun. Sayo pa kayo kung laag ta sayo. Katlawon pa. Kara ay.
Oh, sleepy mangani ka. Ay. Gutom Dudong. Gutom man ang Dudong. Oy, gusto siya mo eat. Oy, oy ito. Kaon siya vegetable guys. Wala tayo ginansya. Gikaon ang ginansya. Ginansi na lang atin. Oh, tama. Yummy dong. Yummy. Yummy, oy. Yummy? Oh, yummy di kayo. So, masama na. Masama naman na. Yabo na lang na to guys. Tawa. Limpyo na mo sa lugar. Tapok ko na to. Dana, dawa na lang nabilin. Atag to me, be. Atag to me. Dili na ka? Guys, isumhan.